Gikalipay karon sa mga jeepney drivers sa Davao ang dakong rollback sa presyo sa petrolyo human sa pipila ka semana nga pag-antos sa kalit nga pagsaka. Base sa pagpadubay sa DXD Chairman Davao kang Albert Barbarona, nga giantos nila karon ang kamahal sa presyo sa petrolyo din kanadto dunay madala nga 1,000 pesos alang sa pamilya. Apan karon anaan lamang sa 200 ngadto na sa 300 pesos tibok adlong biyahe. Kana lang mobalik sa dati ang presyo. Kana aragon, kung dati na 58 man. Okay ra, bisag sa sinta na, fights ka, okay na sa mga. Unsa ka dakong tapang nimo ning rollback karon? Ada ko kayo ay bilang driver. Ang sayo nang kag 17 taga litro, i-times nimo pila ka litro ba tubil mo sa kadlaw? 15. O i-times nimo tag 17. Dako kayo. Matod sab kang Steven Sustabas nga dakong tabang ang pag-ubos sa presyo sa lana apan na mas mayo matud pa nga ibalik kini sa kaning presyo aron na adto kambyo ang usa ka adlaw nga paghago diha sa kalsada. Dako nagtabang kay sa pila ka litro nga matubil. Dako tabang ang gustos. Sa gustos lang kay isa ka adlaw mo tubil og 15 litros. Mabot ko 20 ah. Karon pila na mauli nimo sa pamilya ron? Gamay-gamay lang yun, dahil mga 500 lang yun, sahay. Lagi sahay ka, may nga rin, mingaw kayo, may klase, makatapal. Pero kung kamo, musugin yung katasan lang yun. Loy man po ng kuhan, mas mayo, gibalik ang gasolina. Ano lang, okay. Ako sa'yo, loy, mangutput. Hili na po kayo manakay. Nasiran nga base sa computation sa mga oil companies, posibleng maabot sa 17 ngadto na sa 19 pesos ang rollback sa diesel, samtang 2 pesos ngadto na sa 3 pesos ang rollback sa presyo sa gasolina. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyoman Bien Nabanos Tatak, Aramen.